Guys, mao ni siya ang kuan para dali maabrihan ang mais mo ni gamiton tuksi. Anaon no? Tuksi mo ni siya ang tuksi. Unya kay kuan man kay sinanay kana si ate kanang madiskarte kayo siya, so ang gunting nga putol ang katunga iyang gihimo tuksi. Mo ni siya guys. Dagko kay puso. Anaon na siya. Anak, panitan, anak. Panitan na siya, anak. Then itapok din na siya, itapok dito sa kuan. Kanang patag, anak, itapok para diha na pag-isog sa ako. Heights na. Nara guys, ingon na ang pag sud sa sako. Diri sa bukid nun, dagko kayong sako diri. Muna mga sako diri, mga bimig. Na. Pilmi ko mga sulanan og feeds. Nya guys, kinsay gusto mag-order aning mga kuan especially taga Bohol. Binabay ingon ani Sila may gahimo. Kay kuan kanang mauni ang guwapo kayo kuan gamiton pag mag-abono ta og humay. Sudlag abono. Kay di gyud ka maglisod og kuan. Itsa sa kuan humay. Kay dito sa Bohol lahi dito kay wala man binabay manginani. Mo ni siya guys, mo ni siya so gagmay sa puso ang mais karon guys kay nadaot sa bagyong Udit, napiktuhan gyapon sila diri sa Bukidnon. Nahagpa ang ilahang mga mais diri sa kuan bagyong Udit. So inana mo na siya hakuton sa kabayo. Hakuton na siya sa kabayo. Tulo ka sako guys, ikarga sa kabayo guys. Padulong dito sa patag, dito sa ubos. Ikarga na siya sa kabayo, suluoy kay kabayo guys, kay dagko kay sako guys, so nagtindog to ra ay. So aron dili sayang ang yuta guys. So ang mais, ang sagingan gibutangan pag gina siya mais. Lapad si palkata guys. So ang yuta ligid sari-sari gid ang itanom diri guys kay aron di mausik ang yuta. Kay wa man tay pila ka hektar nga yuta diri sa Bukidnon guys. So kung kugihan lang ka diri sa Bukidnon guys, dili jud ka mapasmo. Kay naa gid diri tanan ang mga produkto. Naay saging, naay tubo. May tubo, naa pa jud mga mais. Napadyoy mga kamote, bisag unsa ray matanom diri sa Bukidnon guys. Pagkugi lagi imuha diri guys. Na kani si ate so kung wala po ni sila trabaho, maghimo po ni sila og mga binabay, ila po nang ginabaligya. So makakwarta ra gyapon. So sa tawo ra jud nga magkugi guys. Ay siya. maka sanggi kag kuan, pulo ka sako. So naana kay kuan. Naana kay 500 niya ang kanang pulo ka sako, masanggi man nimo isa ka adlaw. Kung kuan lang jud okay ang pamuso sa mais. So dako kag inadlawan. Kung di ka magkugi, magtulog-tulog ra ka, so wa kay kinintos ang adlaw. Mo ni siya dito sa ako din siya ikuan sa YouTube nako sa channel nako. So daghang salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. Nara ang kabayo. Dalo ng mais dito sa ubos guys. Tangan ko lang dito. Hindi ka magiging sa dito. Na bakilid kayo. Ang kabayo naghawol sa mais. Dalo na siya dito sa ubos guys kay para dito si liron dito sa dryer. Diya dalo ng mais. Bigay ko be. Na walay lain nga snack diri guys snack sa pobre. Buongon. Hi guys, mao na ni siya katong gihawol ganiha nga mais. Mao na ni siya gihawol. Seller na pud ni siya.